Tok tok tok. TikTok asik. Si Jati muna na yung tawag. Yati. Si Jati muna yung... Hello, babe. Hello, babe. Happy Mansari, babe. Happy man sa report, babe. Wazo kalibutan na anay. Kaya gahulo TikTok ramang kuya iri. Ipalo po ka. Sige po ako TikTok. Wala po kay paki sa atong relasyon. Nabuang man siguro kang basihana ka? Siya wala'y paki. Giduit kay ka na ako sa TikTok. Salamat, babe. Dugay-dugay na biyata, babe. Ipalailan natin ka sa kong ginikanan. Para maligal na ta ba? Kung siya illegal. Man illegal na itong gibuhat? Ay magasya butakay. Ay, inay ni mo, Roy. Wakay klaro ka istorya. Basta ani niya, mga 5 p.m. Mag-dinner ta with my family. Sardine. Sige, sige, sige. Magdala kong itlog ug hotdog. Imo kanon. Ay, kabastos ni mo, babe. Ha? Unsa na bastos sa naman? Akong pasabot, magdala kong itlog ug hotdog kay imong kanon. Basta, paro pasabot. Ay, inay, sa kanding na may bangs. Ay tuod bi ba? Katundukan na akong gipangayo, imo na ihatag. Masari dyan nato karon. Oh, lagi, babe. Basta, ani gyud unya, ha? Sige babe, I love you. Happy Mansari. Babe, usa maron, babe. Nangutot ka? Yabot ba ako ang cellphone? Sige babe, kay muna ko pa ito sa tindahan pang pangandam ni. Yes, Mansari. Nagkaklak lagi ni Ron. Kain kang katarao. Mansari man Ron. Musa ba yato daw? Papayat ako katong kuan, boss. Usa kong kuan. Katong kuan ba? Usa kong kuan na yung palito. Tung kuan gud siya. Katong kuan? Kanang kuan ba? Kanang panggip og Mansari. Flower. Ay, dili mao. Chocolate. Chocolate yun na. Dili. Unsa ko diay? Pero pwede, pero depende. Usa ko di na. Kanang kuan ba? Kanang kanang ana paluson sa ubos. Unsa ko? Pagdali dira kay manirado na ko. Kauli na biya ko sa balay. Kanang kuan ba? Kanang murag balon yun muburot og ana nga flavor chocolate. Kanang paboruton unya flavor chocolate. Alams na. Kundom? Oh, karon. Papalit na ko isang karton nga walo ka sulod. Grabe hagin mo ba? Sa mga overtime? Ay unsa pa lagaklak ni ron sigit-sit nga agi. Grabe hagin mo dong ba? Walog yun? Ay utdon gyud na. Kulang paganig mahimo. Mansarigaw. Oh, sige daw, pinatsa. Dala daw. Unsa man daw? Ato pa ning poston og gift wrapper? Ayaw na, kay mo na iputos akong regalo. Sige na nala. Bro, 50 na. Mga sukli, kamuti ni Ron. Sige migoy, ayo hagyod kanang mabantok. Kay manira na sad ko. Ayo. Ay, ikaw din na, babe. Ay, si Kuya Tuod, babe. Kinsa naman po na Rosita? Lahi na po na. Tetong gahapon ga Irox man to. Nakaroon gusto nila sa laman. Ay, ako pag binuwang di ako, ya. Mura dyan po na akong uya. Uyab mo ani akong manghod. Dapat sa relasyon, ang lalaki mo'y magpaubos, ang babae magpaimabaw. Kasabot? Lambas malabing mayroon. Ugusa pod, ubati na gani kag nawong, bawiya sa imong batasan. Dili kay idungan, kay magalibog me. Sige lang. Og lab man kani man ako igsoon, ipan ka ng katulo. 1, 2, 3. Asa man ka? Ignag I love you. I love you, I trust you, and I love you. Okay? Okay. Sige. Katuwas papa. Sus, kuya wan sa pulamang ko at hitabo at si pabuhat ato mga malag kung pagkarabaw mo dakong tawo. Kuya wan sa ka, kadalagan nung ko. Ay, nagkabahala, anak, babe. Buta na magot to si Kuya, chillra. Ug makalugar mo dunggab. Ay, tuod, babe. Ipailaila na tuod ka na ako ni Papa, babe. Pa, nadiri akong uyab pa. Na. Mo manigipet na kundong. Lord, ang hilong bangantay. Muna yung uyab, day? Opa, maudyo na siya pa. The one and only. Naunsa man ako? Gitugnaw? Daan po guro na siya pa.
Ay, pagka-relihiyosong pagkabata, mao gini may maayong ihimplo sa mga kabatan-unan karon. Bitaw pa no? Ay, dahil nga rin naman na sa gawas na, padayuna na. Kay muari ko sa kusina, magbayad ko kutsilyo. Kay igutan og mga lamas. Ali na babe, dayon hari babe. Dali na. Ali na babe, dayon hari lingkod. Ay nasigulaw-ulaw diha. Oy babe, okay ra ka? Kaniya rabi po ka pag inampugikan hatong gawas. Oo ka balo babe, kaya mo din papa mo tindero hato akong ipatagkundo. Na, naku na, igo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw? Ang namin na. Play? Taro nga ha, dapat sa relasyon nga ne, dapat mga lalaki magbabaw-siya ka. I love you! I love you, baby! Oy babe, okay ra ka? Kaniya rabi po ka pag inampugikan hatong gawas. Si Satanas imong giampa. What's up mga kamarang? So mag-shoutout na din sa YouTube. So shoutout Tricia, JC Milian, Richay TV, Bangas TV, Himong Ngayaw TV, MJ Itok, Jom Hen, RGB Team, City D7, Mamalin Vlog, Ninja Turtles, Iris, Mygan, Nectarius Castillo, Richard Factis Official, Imadel Francisco, Mera Isper. So shoutout to ko ni Janalyn Arat Portrias and Kenjoy Tumapon ko. So keep safe always. Thanks for watching our videos always. Shout out Brenig, Queen Trixie Jamits. Agay! Nimo Inday Langga. Shoutout ko ni Giselle Apaw, classmate na mo. Shoutout ko sa akong bebe si Rowena. I love you mama chup chup. Isa na all, ay bibe. Shoutout po ko Sheila May Ignacio Gonhoran. So, nari sila si YouTube channel Ranshil Hike 10. Salamat kayo. Motoy lang YouTube channel. Payments APC kan Mansare. Christina Colon Caligo. Love you ma'am. Ano sinaulay Langga? So, mo rito guys, salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mong mga kalingaw. So, nami mga official account sa Facebook o TikTok. So, dito. Lingaw sad. So dire taman guys, salamat sa inyong suporta. Secure TV. Your greatest weapon against stress. Peace out. Nice vlog.